apa? Kumbati pa rin eh. Panahuman. Na, itugnaw. Madugan ni guys kay daghan mig ice guys oh. Nakapalit mi adto. Di apa sa kubag ice oh. Ina. Haleluya. Inadat ugan man daning isda daning takam. Gaan man noon pod. Ug isod sa Kani bang nasilupin? Ito sa lanis ref ni ante. Adi mo arang. Sa diha dari Pilipin. Ay, lupat lang ba? Ano na? Saan man mo? Tengah tubig na kay. Ang nasa Ay, haleluya. Ay, tubig. Paano na po tayo tubig pa? May, pwede ba makontak? Butang tubig guys, kaya naiayos ana aron matunaw, aron mabugnaw wag isda. Majugan ini busing kay ning ari. Busing, salamat. Makabot ka? Uy, nag-agas man. Haleluya. Kuan. Buslot magsilupin, saan man ni. Ano kuan man na sulupin dai no? Sa kanila. Dari ra man ibubugaw. Ang isda? Uy, usa na lang dila ni wa man uwang man ni. Ngar mo usab eh. Ano wa utuod nga wa man ni pun ah. Ano na naman? Kay kaning naisilupin dana ni. Ina, ato yung ruta guys, di apa masako. Kung di maigo ka, ano niya, isulog sa lupin. Sila Igo. sil, mo yung nagdada na lo. Oh. Kuha na sila, dito uli. Tuwan na. Hindi ako nag-sil yan ng misis. Pag sila sil, maya ara. Uy. Padaling ako. Aw, ganiha naman to. Nana to sa mahayag. Tingnan nga nana sa datag sila nagdagisda. Awa pa kaulit sila nila. Awa pa. Manginang naanan na niya. Kas datag. Uy, igo man di ay. Ana, ito sa Pila ba ka kilo ka? Ulbo naman na uwi, hindi na isod na guys. Ay patungan. Bugnaw man ang tubig. Mm. Kuhain na lang pa niya isulog sa lupin. Kuhain na lang na long. Hindi na maarang kain mong red doon eh. Kuhain na lang sa silupin. Mga silupin, ibutang ano. Hey, kuhain na laman na. Ang dada nila David. Kaya nang kay red doon, doon na pawon. Kung aning mga kay Lilong mo. Sabi kang tulog. Daghan po rin po dyan. Grasya guys. Pangbutangin na. Ilangga na silupin. Diyan, ibutang sa butangi ang Di, kailang eh. Ibutang mo. isod ang silupin. Isod silupin lang ga. Pikasa. Papitan na ibuslot ang silupin. Di ma, okay. Isod lang lagi. Sudli kay di man mo lanay. Aw di man mo agas. Na ang busing guys oh. Video man ah. Di along mo koy, along dani pod. Nag-sprinbox mo na iya na ba? Wa ko nagtindog ko. Di po guys, gipangbutangan nila guys ang matag silupin kay agkato nga form guys. Gisi man buslot. Oh, very good na wag, very good na nga trabaho ha. Kay aman. To daghan oh. Ano Brian uning ayos ani. Salamat daw tong tindahan kay daghang ayos.
Pud meron mga taga-bi guys kay panutan ang taon po sa marilong bulaanan guys. Kabuhian ra ba ning dako. Manguha sa ko gaawoy daring kilid ni antig kalit. Tambaw. Ay, paborito pa kay makakuan. Muburot ba angay? I-flat. Ano? Kuan ang stay. Bito, makapiot. Si along busing ha. Penlukso. Hamdong miming, atag na ng miming. Tapos siya lang ilang ha. Yes, salamat Lord God. Diyan ko ay sulupin. Ante? Oh, muarang na. Nasulbad ra gihapon Ginoo. Daghang salamat. Silingan. Sama mata nih, sama mata. Dari na ibutang din ni. Butang day ano. Tanang ice ibutang dan ni. Di butangan mo na siya ibabaw. Ba hindi nakaputos no? Bawo ang patong ipuhan? Laan tila. Palayho ko. Hindo. Kira ka opil pa ikaw? Tiri. Batangin do si nang laki. Lima. Kasi Magli. Magli. Bibi. Sidoy. Murag man dyan bunja na. Lol, ilig. Nagtakilid. Aming. Anak ni Doy. Si Juan. Si Sanggarios. Si Undoy, si Tikya, 12. si Berto. Ay na Sa manang birto. Asa Bertor ang nagpuyo? Gaw. Hindi ko nila ito. As Bertor puyo na? Dan. Pahatod. Ajan na sa kutak na isa. Pahatod ako libok. Si Tiri, si Batang Hindo, si Hindo, si Pilo, si Kaloy, si Hala. Silito ba? Nalain mo na. Buhatyok, si Doy. Laot na. Ha? Laot na. Pwede aw. May, wala na makakualag kuan. Makahumol. Kan hindi na siya badahit kay grabe mang bugnawa. Ang gahumol mo na kuan. Ay, butangin na laman ng tubig. Laman na nilagay. Na may ice ang silupin. Kana pinot ka ng ayos na kapilar man ka oras sa hilisa ni ka. Wala na wa na. Iputos maga na sila. Pinamang Oh. pinagaling ha. Sige na. Magmadaot na eh. Dalisura na yun. Alas 5, tamong kuan. Sayo naman na yun. Ang ngit-ngit pa dyan. Isira di ka ng kuan pa. Hukot ba? Ay, sakto, di ka nang igumahayag. Ipahukot. Kanang igumahayag, wa mga adto na. Kaya ano, di pa lagi na madubok. Ante no? Kailan? Hindi isibog na kayo ron. Hindi makuan. Uy, hala ka, luka. Isira na lang ning gate. Makalusot. Dawin na ko. Ipapaganyan te. Sira ni mo no? Di apa. Ni Yan mo. problema dito na dang isda. Ang tawag sa atin. Gandang sudlan. Lami. Ante, kato bitong ukab-ukab, ana. Ang sangan na ng freezer ba? Kanang dagka. Lami man. Wow! Ante. Guys, guys. Na ay panad silupin. Dapat. Pamukaw na datika. Okay guys. Oras to. Daghang salamat. Palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Manalong Bulalon. Ug sa La Familia channel. La Familia Buholano channel.
Og si Day Karen. Og si sila si Irene USA. Ah,